Ay, wala ba? Maamong ta. Ano hari-hari Part. Uy, oo. Sus. Pagpuyo na. Pagpuyo na. Ay, sigang. Maritis. Uy, tanawa na yung asawa na unsa na siguro niyo. Sabi niya, naminaw na nag-awas-gawas. Sus, pagka natakdan, bilis pagka maritis, oh. Uy. Bart. Uy, shh. Minaw na pamilang nag-aaway na. Mamilak na dito. Minaw ka na nagmaritis. Pinling. Oh no! Nag-away na dihas gawas niya. Ikaw naminaw ka. Minok na dito. Uy, maamong ta diya. Pamilya. Ay, wala ba? Maamong ta. Ano hari-hari Bart. Uy, pagpuyo diya ba? Pagpuyo kay maamong ta diya. Paminaw ka ng gaaway. Sagdain na sila dihas gawas. Uy, mga maritis ba? Ang maritis, digit. Sagdain. Paminaw ka ng gaawayan. Watay labot anak. Uy, Bart. Uy. Lapla. Subukan! Pagpuyo ba? Dunggan! Sulod dari. Ay, dari sulod. Pagpuyo ba? Kay matakdan ka pagka maritis. Namin, subukan! Nina tayong siya, dito ba? Sos pagka maritis jud nimo inakaton kag maritis lagi din ka katon man pagka maritis nimo. Hindi kinag-awas. Paminaw ka nang gaaway kay kanang gaaway watay labot ana ilahara na sagdain na sila mga maritis gaaway diha. Kinapakan dito. Sabi ko kay balam nila kay Paminong. Ay sus paminaw unsa may paminawon po nimo diha nga. Utakdan kag maritis diha nga patakdan maritis ano. Ito ba kayo? Sila pa may away. Silingan ba? Oh. Maritis na. Maritis. Oo. Ayaw pagpuyo ba? Sagdain na. Makadungog na sila. Uy, makitaan ka diha. Sagdain diha. Makitaan ka pa. Uy, maritis. Subukan! Oh no! Kabambalan, tabisang ditang. Maritis. Subukan. Maritis sa jud mo pagpuyo ba? Oo. Lingkod. Badiwi! Pagpuyo kay maritis. Saan nabot mo maritis? Maminaw ka dito nga. Kanina pa sa away nila. May makitaan ka niya, mga pasangin ka nga kuhan niya. Maritis ka dito, makitaan ka dito gawas ng Oo, nag-aaway. ni Maritis. Lantawan ko. Natakdan juga pagka maritis jud niya. Sus baya. Maunsa yung taon ka oy. Pwede ko Maritis. Takdan ng silingan. Oo. Sus. Pagpuyo na. Pagpuyo na lingkod. Ay, sus paminaw anak ay gaway. Paminaw anak gaway. Ya, ay sigang. Maritis.